battery. Kana Fuji. No, din ikalit lang. Terus guys, naon sa man ni may gani gitabangan ko ni niya. Okay kasi nga ni mo sir? Si Kwan, ang akong angga kay Turko. Turko? Oo. Amo ra sa kag Turko sir. Di basta ako ano, basta makakita ko inani mo, duol mo unong gito. Agi salamat jud kayo kay mo kong giduol. Iya jud kong giduol guys ay wa ko nang tabang sira gining duol. Butan sa guys ya guys. Si Sir Turko. Ya pili labor sir. Ayaw ra ma'am, balik bayari lang battery ma'am. Okay, siya. Nakuha ding ang battery din nako may namatay. Mawala na mo andar. Pero okay na kay gitabangan ko. Wala rin ay problema. Sige, salamat. Sige. Bye. Thank you kayo, sir. Guys, i-under na kong motor, guys. Mauli na ko sa opisina, guys. Salamat. Kuner! Binuo, Kuner. Gikan ko sa Palawan, Ner. Titas niya rin. Gikan ko sa Palawan, Ner. Pagkaroon Kalau pa. tu punya kan. Pagkuha na ko ba? Pagliko na ko sa Curtis Hospital, na ko gibayaran. Akong giop ako cellphone. Naasa man din naman ang cellphone, motor. Akong pagko nagbalik, di na mo andar, di na mo siga. Ang battery mo ano? Kaya tulun sa ako naman eh. Kalau di Sige na kukun di jud mo andar, di akong giganoy padong to sa TriStar. Naman da unahan TriStar. Sus ang tao nga kanang sikuan ka na si Alan ba taga DJS iya kong gilabyan nga naganoy ko. Wachib nagan. Anya ngadto ko naganoy. Ang katong laki nga nag motor ni sigtan daw nako tanaw sa kuniya kay ang sakyanan ba. Liko na ko padong to ko sa TriStar ner. Ningo man siya ma'am naon sana. Yung ko siya di na lagi mo andar. Di na sad siya musiga. Sa mekaniko ko ma'am, gana siya lipayan ako ni Roy. Ingoy, salamat sir. Sa mekaniko ko, mo to yung giukban niya, yung kita ng battery. Ang battery, dainer. Wala battery, namatay na. Wala dyan mo andar. battery mo. Sus, Ginoo. Problem mo wala ka battery. Ako, ikaduha na ng ilis. Sus, wala ko kapalit og sudan. Tanawan ko sudan, kanina lang. Lukot na lang ang kinilo, 20 pesos kay. Ato. Kaya na pero problem mo na. Ang battery nerte 780. Unya, niing ko nga pila man sa imong labor sir. Sayo na lang ay kog tagaig labor. Ate mo ra man sa tagmaikog nga giluwas. Giluwas ba di akong lasang akong sinsiyo gidaginot. Akong gihatag niya. Pasensya ilang ng kuan sir kanang sinsiyo kay wagay lahing kwarta. Abidyo na ko, sus, Ginoo ko eh. May gani dahil hitabang, wadyo ko nang nagkuhan niya ba nga, tabangan, siya gintay ni Oper. Salamat din guys, Ginoo ko, kay nadyo dahil buotan nga tao ba. Bisagwata nagkuhan, bisagwata mangayo o kuhan ba, mga igtabang, hagaran jud kog tabang, kapitin jud na kong libaya guys. May gani kay dito jud ko nahitabo sa kanang naidhes sentro sa Mandawi ba daghan kay tao nga nagtan-aw ba katong naluoy ni doon sa nako. Ya mo ra to akong experience ro adlaw guys. Mo to akong experience guys. Karong adlaw pizza 5 sa September 2022. Nice. Thank you Torco. Torco mo kuno to siya. Torco yang hangga. Ano siya? Diri lang ka ma'am. Makuha lang kong battery na may presyo na.
780 nir unya ang katong akong battery nga giilisan kay 1,000 to kapin. Ingko barato lagi na sir dikhan na dali para pod magubain sa dili sir. Dili ma'am kay kanang imong battery dili man siya noon Fuji ang akong battery ban sa dili na siya noon. Kari kay kuan ko barato lagi na basig pila ra sad na kuan maguba na sa dili kuan siya kanang ay dugay ni maguba. Nalipay na lang sad ko niro ay kay gihagdan jud kog kuan. Hagdan jud kog kanang tabang. Ipaya jud ako eh. Butan jud Ginoo nir ba kay bisag asa ko ba kanang bisag to ako sa probinsya. Na di mo tabang ba? Maguol jud ko ba nga kanang abi na kog akura. Lagi butan jud ang Ginoo ba kay naa jud tawo nga ihatag ba nga mutabang na to. I can hear the children